Mekos-mekos mo lang yan ang ganyan. Tapos tornado mo na yan. Yan na, nauwanan pa. Manang! Basilin. Manang Ilin, lakaw nga rin. Ano si Basilin? Ano? Pagdali. Wala ka na kay kasalanan. Scam na, scam na, scam. Nga ano ning bikong mura magtinughong? Yun sa nini mo? Tanawan na! Ah! Pag uli na magikan na naga, giditso na indoy limpyo ag isda kay mabaho naman to. Unja buhi pag uban nagaban pud patay na kay ag biyahe ba na may init ba pud sa gibitay ram nas ubos sa motor. Aga ko ning pahuway sa ko kay kapoy kos biyahe basta init lagi dali ra ko kapud. Mao tong si undoy gadigamo ija ning hinluan tanan jay pang sud sa ref. Unja ag uban dani mo ay ang mga sudanin karon pritohon ja butang ketchup bahimong iskabit. Unja kay hapit man nimo 3 ka kilo hapong tangaan sila kuin ero makasudan pud sila adto sila ha pritohon ba mado na laman sudan-sudan sa mga estudyante nila. So ag uban nga isda gisud na sa ref kay gipanghinluan naman tong undoy. Unja mo ni ija nga pritohon karon para sudaan na magpaniud. Ja kay buring mo pagkaadyo mo sig ag pinirito kay nagkaon naman kog pinirito das ni agi ja mo nang ginas undoy nga butang ipag-twist ja mo nang ningan ja nga ija na lamang himuon nga iskabitsi. Mo na nagtadtad jag panakit na naga ko natugo datos kili kay grabe gadjen kapuzo na ho ingana na ko kakuan ron ka sensitive ka gamay ra ganing bikil kapuzo na ko kaadyo pero grabe gadjen punang lingawan na naga sige po ko katawa sig suwagit kay ara man gadjen nang lipaja ni kubit pa jud sa isda mo suwagit man gadjen ko. Di man jud ka masiruhan dato kay grabeng daghana mag-isda di man to nila ipanit kay gilang purpose ra jud datong fish pana is para just fishing bitaw sa mga mo kuan sa ilang resort kana mo check-in. So mo to pagkahuman ni jag perito nagisa na po si jag panakit sibuyas ahos jabutangan mo pud ni jag luy syempre di pud mawag ketchup kay mo man toy magkuan magdaog ka ng lami ja agi sang isa bola ni Sprite kay ang hiton ba jan ning kuan isda kay mo kuno ni strategy ngan si ja mo kuno ni tambaw og ang hit kung imuha ko ng isda ang hit imura ko ng isabaw is Sprite ja ketchup pud nga manggipalit is tamis anghang para napihanghang gamay ba ja mo ra to gisa-gisa ra man nimo nga na ja pabukawon ja ni kabukaw na nay mo timplahan ni magtimplaw ana ilunod na nimo gyamang pinirito human is kabitsi na di na boring ag imuhang piniritong isda madyo gani kanang kapujon ko si undoy matulin ra pagluto-luto diha kay namang pinagbantay ni Dalton mo anang kinahanglan jud ko kauban sa bahay kay nalagi tay mga kapujon ko gusto ko matuog. Hello everybody! Paghuman na magpaniud to nin diretso na medari sa mga friend Jumel's Ice Cream. Ari mi mag atong-atong kaya naghimo ni sa ice cream nga tayong order kay alas 4 puntos hapon ang kuan ni Eliana pasnak magpasnak man kunos mamaali dito sa ijahang mga friends ni Eliana ja mo na ningan ako ice cream ja tanawa guys nag-start na sila himo syon doy wanay labot so mo ni guys agatag ang kuan ingana ana asud agatong ice cream bredoy so mo ni ingan ni kalaw maaguan hala ang daghan ng ice cream mga hubog jud mga bata lagi na mo saray-saray lagi ni guli paray-paray jud sa hubog ice cream 40 ka bata 40 ka bata di ka hurot na na gamay ra magbata na to patay ari na mas magainahan ug amahan mo na itong ice cream master for today si Mr. Jumel ag nakabungga jud guys kaya gizahang sagol flavor ni is tinugod jud nga prutas na mangga so man ijang mixture limpyo jud na kay kita jud mi di lali magproseso di ay kay magdungag-dungag pa man itak ang dato sa jang gikuan ininit na daw food Jabo may ba? now dang hag ka magtrabaho jabo impas pasok pa ka yawa daw na ko kasabot sa kaya dyan i-discarte na isang timpla. Kung gusto mo guys makakita sa proseso daan itanawa lang ninyo sa ang Facebook page ko hon kaya ahang videohan ng mga process anja gusto mong order harang ibutang ang contact number sa screen mga pa ko kaya rong mo dito ra mo ni dya so nagkagod pa man sila glubi butangan din naglubi daghan dari sa ako nagpa-signal ko kay wa kadyo signal dari kay ba ko malipay jud to sa Aliana magkagubot lagi to mga bata dato kay hamang ginas mamaaling pang imbitar ang mga bata jang hapon makakag-ice cream kay daghan naman to kay isa gud kuan ang gi-order usa jud ka ay nga na ba tawag na si tawag na basta kay naghana lagi ni naman to mekos mo lang yan ang ganyan. Tapos tornado mo na yan. Mo ni guys, unja guys, puno na ni Jadani basta matarog ni jag mikos-mikos. Mikos-mikos mo lang ang ganyan.
Ngipos na may kaya mamakals na may ilalya na. Ang ice cream i-deliver ato. Kay naman ako ra. Nahuman naman to luto pag ka na mo. Deliver atong ice cream. Ha? Oh. Datan si pangligo kay to ra niliguon kay jag magabian mi. Kay di maligo di matug di makaligo. Magdakog sa nina. Lock the door. Ang masaksakan bunluton. Ikaw rin sira. Og mato na mi guys. Magpaabot na raman mi ihatod dito ag ice cream. So, lami dyan to. Ice cream. Diyan sa mga ganahan mo order sa ice cream mo. Nag-contact number. Nada stiri ni ari mas stiri ganina. Diyan mo na. Mo dong rampod sa uli na mo karon. Agdal to nakisi-kisiman, ganahan man maglaag. Dalton! Dalton, naping mag-aping ni mo anak. Naintan ka? Naintan ka? Mara mag-foreigner. Halag buhok ni Dalton, o man managhan. O bitaw. Dila din sa kulungdang. Pero at least was na upaw, kaya gabang bata kay maupaw man mga dari. Taas na. Sa man Parang na taas kulong na. na. Kuleng siguro na. Dapat dari Ag mga tagas may kuleng, ag nagbo di maklaro. Ara taas ah. Yaton. Hala katon. Ag sanina ni Dalton kasi pang 3 years old, 5 years old. Di ba ka marag na buhok ni. Di ba ka marag buhok ni Bunjubi. Ah, tanawon, ila bitaw. Mag ice cream ahamang gigan 3 to 4 PM ja mao pa may pag alas 3. Ang kalakaton, ang kalakaton. Tata na. Tana. Basig nanay pansit day, kapang snack. Hay no. Uy, bibo lagi mo dan eh. Tay, amin me. Uy, nahuman naman ni Amen. Lorami. Ha? Wala mo mudak ko diyan. Botol. Lima na kabuan di ang anak. Di ang anak. Pahangtul. Sana all, baba. Amin. Uy, kabang! Luyang kabang. Uy, yung tubo na ko. Kabang. Uy, ako'y gasa. Uy, ang gana. Uy, bihutang kapanpan. Kagag, oh. Bihutang. Kagag, oh, matus karsada. Kasa, mangkakagtupan. Bawal man. Uy, love you po, day. Ganun ko, lagi may saga. Kamang maninita ka, naminta lang maninita. Ano ka isa? Ay, hindi ko kakanta. Mana, ikaw ti kanta nang. Mana nangkanta na ko. Happy birthday, Aliana! Daw pa may su. Happy birthday, Aliana! Happy birthday, Aliana! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Aliana! Happy birthday, Ay, brown out? Please, Tingnan na kung sabay. tingnan ko sa ano. Kami ni makumpaya. Hi, Gabrielito. Sige, Birthday ko na yan. Yan, nagregalo ni mo yan. O, tuwa talaman, gawa pa. Uy! Nagambehan dos Aliana. Oh, nice spaghetti, na ibiko. May suma, na fried chicken. Ingin may handa. Kajante, someday, ni namday daghan, oh. To pa the ice cream usa ka ta maranda ko Ala, nadala kay Estem. pa i-order Sana. ice cream ang gipahimo naghimo mi ganin ang buntag og ice cream sa kasako Tama na. sa kasako sa katab Nabis ka tabo mag-ato naman ko. nay luto na nga gabi yan daghan na pala sa day ano sa yan nagaraghanda o balik ka na mutgo pila na pila day birthday Aliana happy birthday Aliana pila na Ni nata. Gabi. nakalipat ko sa ating kwento Ano ba gabi ka kami? mga takupi ko ano siguro di ka na na Karlan Gabi ko rin limpi dyan. Gabi nga gabi. bawal ba kung ngulod sa juta Bitaw ka Dang, kaintan ka. kasi mo na ito Sa nino. Awal mo. ala Marisa sa tingin ka ba na?
Gida ko am lang sa ninat dalton kay ano naging tao, hindi alimot. Uy, kinali singot na Ginoo. Wala ka niya mini mama. Siyempre pa nagkaw. Ali. Amin dami. Ano din tinuod? Ingka mama. Mama uy. Sa kalab ka so. Hala, Loy lang mag-ice cream. Yan na, nauwanan pa. Anira laman. Alyan na, ramag mo mga bisita, alyan na. Alyan na. Wow! Ay, laki ang gabi. Wow! Arang lami. Ano sa'yo si Rakay? Balik, ilaw. Ano mga bata, te? Ang bata. Kaya-kiyaman. Arang lang yan. Arlamias imkik Aliana. Happy birthday Aliana. 14 pa nakaluli pa yan. Ano man ni ice na ni? Bawo, mano siguro na Iza. Gi, ano na diha? Picture ay kanang lamig ko ha. Ang baso, tanji. Practice akong hukad. Palawa doon sa una, ha? Hoy, ahoy unang hukag kaya ako'y mag-unag tilaw. Pagkaon sa muna to. Di pwede sa kubok. Di pwede ko. Kulit ko dito. Hindi ko kami. Kap. Dar tayo. Kasi pangandan mag-singko na Alex eh. Pangandan mag-singko kaya di ka kakao. Ay, hindi mo mag-singko. Butang nga nag-singko, be. Patay yung butang nga Sorry, nag-singko. sa slipin. Dari ha, nag-singko na ya. 5 ha. 5-5. Uy! Uy! Bredoy. Kap. Lami, naman ka na yung mga Pringles. Gusto mo na yung doon na? Ice cream o loto? Loto ice cream? Lata. Ali, normal na ibabaw. Sagol-sagol ra. Kasi una mo tilaw? Manang. Tilaw! Tilaw! Ano ikaw? Tilaw! Tili na, wag lang may manang. Nagpakapinan. Tara. Kapinan pa rin po. Hoy, tagoy na yung kutsarag baso. Nabali mo tilaw pagkapinan pa. Saan? Na-predict one. Anong toppings? Mo, lagi na. Hanggang nag-shake-shake din ha. Anong toppings? Lami de. Lami? Doon, ato doon yung nag-dirty na. Ato doon yung nag-dirty. Naralamianan no? Naralamiano? Dirty. Naralamiana. Ito mo bitaw nag-dirty. Lami lagi ka do. Ano na ang kalamin ay. Magpinod. Adi, pangalan sa mga mukha ka na. Parang naghana pa rin, nagdamog mga dahon ka, di nagkudaan. Manguli sa mukha. Sinunod pa ulit ito. Kaya mga siniman to sila katapok. Doon. Pag-birthday. Ali, naman itong mga siniman. Ang naghana bitaw ni, di ni mahurot na ni. Tapos, nay, katubis ka niyo panay. Ang naghana. Promise. Kasali mo diyan. Kasali mo yan. Alam mo aja daw. Macalong, kakalay kalong. Ilawan sa lung, araw pagkalandag kami una. Gawas na siya. Gawas na. Naghumok ng part. Asa sa taman dagang linda. Tangko. Di ko anak mo, na mo pabug mo, mo pabang. Di, butang rin ani, kaya kinaun sa daghan mo mabitbit. Sa freezer. Suto freezer. Kutilyo sa nang gato iwanan. Ha?
Atong yawan lagi ko kay jaga katong mga bisita idagan ri ana. Sino? Medyo na mahiwa na tong balance. Yung bunga, naglulipap. Huwag ko sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Di kay malisa makakakalon. Wala lang mag-i-apil balon kay malisang ka. Mura na di pilit. Mura na di. Pilit, lipat, pilit, lupak ini. Manang, lakaw nga re. Ano man eh? Bandilan! Manang! Bansilin. Manang Ilen, lakaw nga re. Ano si Bansilin? Pagdali. Wala kay kasalanan. Scam ha, scam na, scam. Ngano ning bikong mura magtinughong? Yun sa nini mo? Tanawar na. Ah. Ngano ni? Rahima. Iwa lagi mura tinughong di maiwa kuskan. Kalabian hanggitino kay ro dagay makakaon. Binuhat, labi po kaga. Sus problema na nasukuan. Okay, Sarah. Nadaganan. Dahil ko sarang nagkakaroon niya sa so manang naadi ni manang salarin sa una pag magbangko lagi din ang isang pagka. Wan silang ko. Nalagyan na ginahuna mo nang malupit tarong. Sa kay kinala na ni. Wala tinughong naman ni. Sa nang bikuan ni. Ben, may laman di ba? Bukan kay tarawa. Mao na kay musa kay malagi lang motor. Di inja nato tilawan nato sa gampo. Sakyanan. Ang pusa ta. Mga kuha na rin, mga bata, mga sponsor bing. Sponsor bing, kaya mag-pray na ka. Ciao. Parapin sa rin mga tagap-tirisita. Kapapita silutan ha. At Vinailen. Aliana. May cleaning na kami po ako kami. Aliana, aging mong kuha na Aliana. Hindi ko Aliana nga sponsor ni Nanay Aliana. Na tinughong na. Tinughong mga Nanay Vinailen. Nailin at Vinailen. Ano na julog kaya pagtong mo ni? Ano na julog na? Ano ni? Saging turo na. Ano na saging tulong nga mapagura ka? Wala po na na, uy. Lipat si Tiring. Ang ginit. Uy, bawal mag-impute. At Vinailen. Dami na kay saging tibuo. Dali, mag-pray na takit ng kanta sa ng happy birthday. Okay, mga visitors, come inside our little kitchen and we will sing happy birthday to Aliana para makakaon na sa ice cream. Isda kamali ang Adam. Huwag ka naman na, snack naman eh. Dali na. Ay, kanila, andam lang itong mga snack na mga bata. Yan ali, dapat yan ali. Ay, Uy, sige, sulit sa sarili mo. Ate ali dali na kurte. Lord God, ang salamat Ginoo sa adlaw nga imong gihatag karon kanamo nga madyo mo mga panglawas. Lord, salamat sa laing adlaw nga imong gihatag ni Aliana. I-bless Ginoo ang iyang kinabuhi, taga-ijag panalangin ug maadyo sa labutan. Sige. Happy birthday to you. Kanta mo, waya tag ito ron. May God ever bless you. Tita ka pa. Happy birthday to you. Happy birthday, Aliana. Love you. Salamat sa promise. You're welcome. Dali. Nasama yung wish sa birthday. At Vinailen. Nasama yung wish sa birthday. Salamat sa promise. Salamat sa Ginoo. Yay! Salamat sa Bibi ay, Tita Lini. Las Japan. Salamat sa Lili. Tita Yuning. Tita Yuning ngayon. Uy! Okay, may snack na ta. Para man tabako. Di pang snack na mo. Basta pag ingana na so na buko-buko ko ang hilin. Kaya ko ang mailin. Balin siya. Ah, hindi kita na no. Di ba? Hindi pwede ka pupuk sa steak na nanginhalan ko calcium. Kawan be, kawan. Mertan dia. Di mana pwede bibi. Uy, tiap-tiap yung taon. Bunta lang sa pag-abi ka. Uy, nagubot na. May mga bata din kay Ginoo. Kailangan pag-iro. Pero tala ko kawan biha. Aso, dinairo ni. Pagawas lagi kinas ka pang maita. Pagawasa kay makadisgresa na. Ikaw tol. Duda ka iro. Iro ni mo tol. Hindi ka pang nun. Nali alaki. Kuha mo ka ice cream dali. Uy, kuha mo ka ice cream. 5. Kuha mo dali ice cream ba? 5 dari 5.
Gamay nagsudlan na lang. Ang kira na. Dugang ragod. Basta tagpuno di pa na mahurot. Mako na. Kaya kaugmaan pa ni. Madya pa nga ni kaysa hupalit kag tulo ka galon sa silikta. Mahal. Tapi sigurado. Yan. Sabi ko kita. Ha? Kasal na? Ano ko mananghit pa man. Pangutanas lang mama. Gamay ra siguro, pwede na to sa alit wa. Ano mo sa spinion? Oy, dia nag-vice president. Rika ka na lagi na. Jarang na di lamang na naibe. Di karerekan ito da. Hinubuan. Oh, hinubuan. Hinubuan ko nung ikan eh. Kinanan. Gamay ra ya piki. Pagkiling ko may ganang. Ang samang kataas mong gusto nga magtala ng abot mong tilaok. Di naman na. Ano pawawahi? Doy, mahagma, doy. Mapungkan mo Ano na? Dali, isaw ka lang mas plato. Pakita ni. Asa ba kita bilang? Aralami, araba na. Grabe pinangga, uy. Pakusaray pa dito na mukhang doon. Ato dito na ang gudna kay pakusaray. Majabu natin, majabu. Pero kay lami man. Lami man. Di lami na, lami. Mabalik na ginaugma. Oo, bro. Uy, matunaw na doy. Mo galing mo balik ang makamatunaw ni, siyempre mga Lami na, lami.